East monsoon kun hangin kan samihan magpabilin kini nga makaepekto sa Cebu inguman ubang bahin sa Central Visayas din ato gyapon masinati ang mabugnaw nga panahon sa sayong kabungtagon ang ni gipaabot nato gikan sa 23 ngadto sa 24 degrees Celsius hinuon dula usab kitay init nga panahon unyang buntagon inguman sa kahaponon. Dinis dakbayan og lalawigan sa Sugbo maayo atong panahon. Init atong panahon gikan karong adlaw hangtod na kini sa Ineng, atos panagsang kusog nga hangin ang masinati nato labinas kapunon o kagabion. Ang atong kadagatan sa magpabilin nga kasarangan ngadto las pagkabaluron. Atong kaigsunan paymanuan nato sa atong kondisyon sa weather nga dili kita mo kumpiyansa kay tungod niini dali ra kay ni magdala nato mga pangubo ingon mga panghilanat. Gikabutas pag-asa Oscar Tabada.